walay bisag usa nga wala manginahanglan og bahandi. Walay bisag usa nga wala manginahanglan og kwarta. Kay ang tanan gayon nakakita sa kamahinungdanon ining salapi alang sa ato ang panginahanglanon ilabi na nining kalibutan o sa ato ang pagpuyo. Apan ang ebanghelyo karon og ang duha ka pagbasa mipahinumdum sa proper attitude and disposition nga ato ang huktan og batunan matag higayon nga makakita og maningkamot nga makahupot og bahandi og mga salapi. Now, diha sa ebanghelyo giisaysay niini ang kinaiya sa usa ka tawo nga dato kaayo. Sa pasiuna sa ebanghelyo o pasiuna sa sambingay, nainindot nga linya daan nga gipasidaan ang atong Ginoo sa tanan. Mingon siya, pagbantay gayud kamo sa tanang matang sa kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Mao na ni ang pasidaan-daan o pasiuna nga importante kaayo nga mensahe. Paglikay kamo sa tanang matang sa kahakog. Kay ang tinuuray nga kinabuhi sa tao wala diha sa butang nga iyang gihuptan bisag unsa pa siya kadato. Na unsa may nahitabo diha sa ebanghelyo diha sa sambingay sa usa ka tawo nga dato. Gisgutan diini nga kining dato nga tawo naningkamot og maayo para sa iyang kaugalingon. Ang ebanghelyo wala magsaway tungod sa kadato ining maong tao. Dili na mo'y punto sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo wala po mag-encourage nga angay lang magtinampulan. Nga dili na ta malingkamot, nga magsigi na lang pangayo, nga magampo na lang sige, nga magulat nga hugpaan, ububuan ta sa grasya sa Ginoo. Wala mag-ingon ang ebanghelyo. Wala po mag-ingon ang ebanghelyo nga sayo manghihimo sa dautan sa tao. Wala mag-ingon ang ebanghelyo nga dili di ay maayo nga maningkamot. Wala mag-ingon ang ebanghelyo nga dili pwedeng mangambisyon nga makagunit o katigayunan o bahandi. Wala mag-ingon ang ebanghelyo. Apan, gitanaw diha sa ebanghelyo gipahinumdum kanato nga dili man sayop ang gihimo sa tawo nga dato sa iyang pagpaningkamot aron maandam ug masiguro ang iyang ugma, pero naay simpyat siya sa iyang kinaiya. Unsa man ang simpyat sa tawo sa ebanghelyo? Una, tungod sa iyang sayop nga konsepto sa kinabuhi. For him, life is just a matter of the here and the now and nothing more. Mura gina iyang panghuna-una sa kinabuhi. Ang kinabuhi para kaniya is walay lain, kundi ang kinabuhi karon ra gyud niining panahona ug niining kalibutanan. Mao ni ang nakasipyat niya. Nganong sipyat ni tungod kay dili ni tinuod. Partly insakto tungod kay adunay duha ka importanteng aspeto sa kinabuhi nato. Ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, the physical, pero ang kinabuhi mo sa maabot natong kinabuhi human sa pagkamatay, and that is the spiritual world. Nga angay natong pagandaman. Duha ang angay natong tan-awon. Ang physical nga kinabuhi ug ang kalagnon o espirituhanon natong pagkinabuhi.